Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga makhatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Lynn, 18 years old, minyo ug may usa ka anak. Itago na lang ang akong address diri sa South nga bahin sa Cebu. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong anak. Kay gustong kuhaon sa iyang amahan, aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang 16 years old pa lang ko nga nagtrabaho, isip tindera sa ka bakery. Ingon inyang mga panghita po. Ayo, kanita ko pan. Lin, ikay atubangan ng atong customer, be. Ano dig ikaw de bra uy? Pan, palihog. Nakoy gibuhat diri. Nag-arrange pa ko aning bagong naluto nga pan. Ha, di man kud ako'y tuyo, ana. Pasumangin naman nagpalit og paan kud. Ha? Ikaw may tuyo. Kisam din na. Si Winnie. Siya na pod. Sugta na gani na, uy. Ang dili magsigig pang sumangin nga magpalit og paan din, he. Unya, ang paliton na ba? Doon rin ka buko kopya. Amaw. Siyempre, para snacks ra gud niya. Ang ag-iyang daghanon. Ay, sige na, balak ko na dito ba? Aron mo pahawa na nas Winnie, diha. Sa mukha gining tawhan na gid uy. Unsa imo? Duha ka hopya. O ikaw. Erwin nimo uy. Nalin ba? Dugay kay ka pasugton ay. Kapoy na kay si kaning pasumangil diri nga palit og pan diri sa iyong bikeri. Sugdan na taon ko aron nga dili na ko magsigig anhitin he. Waan hilaw niya ako kung maghatod kuha ko nimo. Sa mukha jud nimo uy. Pila ganito ka hupya imo? Duha. Nya pakapini. Oh. Garang imong hupya. Upat man lagi ni. Nagbay one take one mo sa inyong mga pan? Upat man eh. Kay I love you too. Unsa? Upat. Tarong wi. Meaning, I love you too. Nakaw-nakaw sa mukha uy. Gisugot ako nimo. Yes. Uyab na gitalin. Yes. Yes. Gawas na di sa Stan TV. Ha? Mugakos ko nimo. Sabad ya uy, lakaw na uy. At ngayon kog mo-out na ko inya. Oh, sige, sige. I love you, Lynn. I love you, Lynn. Nakuha na ko nimo. Basig mo maptos niya ko. Di lagi. Kausap pa gani. Bantay ka ha. Marukay ka da. Mapagani pag-uyab na to. Pag-awas na ko sa bakery ganiha, dinidain ko ni mo dad-asa kay si mong motor. I love you, Lynn. Ha? Mao ka na, Debra. Maptos ka ko kay wala naman ko duga. Laka diha, uy. Doon na di-ay nahitabo ninyong Winnie. Humani mo siya sugta. Winnie ay, kay uyab naman ko nomi. Ah, sa'yo, hasad ni mo ni surrender sa imong bandila. Uy, huwag mo lang ka paigot o gamay, Winnie. Debra, unsaon man ako ron kung maptos kit ko. Unsaon man. Recorded by X Thunder Gaming. Namaptuskit ko sa edad nga 16 anyos. Nanganak ko sa edad nga 17 anyos. Ug tungod kay dili pa mi makasal kay minor de edad pa man ko, samtang si Winnie 21 na, nag-ipon na lang una mi sa ilang bahay, uban siyang mama ug papa. Apan, nagsalig naman hinuon siya sa iyang mga ginikanan. Sakan ka naugan na malang hinuon ko niya sa ilaha, kay permi man siyang uban siyang mga barkada. Unya inigli, hubog. Maong permi na lang ming mag-away. Ug dapatan pa ko niya. Unya. Manamparos man ka, oy! Samo kikay ka. Ha? Madugay lang gani ko sa pagpauli. Daghan ka na kay pangutana. Ha? Ano sus? Ay, yaman!
Pa! Pa! Pauli lang ko na ko sa amo, pa. Di na ko magkanta sa ning Winnie. At dalang ko sa amo, pa. Dadon ako ang bata. Unsa? Uy, ginoo ko. Anong wa man dayon ka musulti nga mao ba din nagidangatan nimo dito sa ilang wini? Niyantos pa man ko nagtatan ako, ma. Ibasing mag-usap na si Winnie. Tapan misamot naman ni noon. Yan sakan ka naugan ako niya. Usahay mo lakaw buntag pa. Nya mo uli arinas kadlaw niya hubog pagit kayo. Kung naibawasap na ako nga may lain sa siyang uyab, ma. Oh, dili na maayo. Ayaw na pagbalik dito sa ilaha. Kay wati ka pandak ka. Aron lang pasakitan og lalaki lin. Ma. Nabalitaan ako ang nitabo ninyo ni Winnie. Og nag-uuli ko sa nitabo nimo dito sa ila. Pero nalipay sad ko. Kay karon nga, nagbuwag na mo. May chance na nga magbalik ta. Jelson? Pero sa gani ka mag-18? Aron nga magkasal na ta. Pagkaslan ko ni mo, Jelson? Nagminyo naman day ka? Ang magpaabot ko ni mo. Nga man kay planos ugma. Ay, Ganun niya man ka. karon nga naminyo na magkaslain. Kuhaon na akong atong anak. Unsa? Uy, di gyud hinoy na mahimo ni. Kung sa atong panagbuwag sa una, wa ta kag i-fight, kining atong anak, i-fight ko gyud ni siya. Dili nimo siya makuha, gikan ako. Gisamukan na gid ko sa akong ex karon nga amahan sa akong anak. Kay magsige man gid siya samok nako kay kuhaon ko nun niya ang among anak. Usahay, mubati na kasuko ang akong bana kay magselos kay pirming magpaduol ang amahan sa akong anak tungod sa among anak. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, dili mi kasado sa amahan sa akong anak kay naminyo man ko sa lain. May katungod bang mukuha ang akong ex sa among anak? Bisan dili kami ang kasado? Kay naminyo namang kuslain. Ikaduhang pangutana. Sukad sa akong pagpanganak, wa gid siya kasuway og gasto sa among anak, kay nangipon raman mi adto sa ila. May katungod bagod siya sa among anak? Ikatulong pangutana. Maningkamot gud ko no ang akong ex aron makuha niya ang among anak. Husto ba gyud siya? Nga kay minyo naman ko sa lain, adto na niya dapat ang among anak? Ikaapat na katapusan, minyo na ko ron sa lain. Pwede pa nga padadon ko ang akong anak sa apilyado sa akong nabana karon? Unsa may paagi nga mapausap ko ang apilyado sa akong anak, aron dili na magsamok-samok og kuha sa among anak ang ako ang ex. Palihog, tabangin tambagi ko, kini ang akong suliran, Lynn. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako, it's me. Ako ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal, personal, mga pangutana nato sa ato ang mga kabutangan, dokumento, sa ato ang kapika, sa ato ang pamilya, sa atong pagpanrabaho, unsa pa na atong mga katigayunan, unsang mga pangutana emotional, ng mga problems, ato ang karelasyon, mga nag-ghost din ha. Wa na ta
tagda, wa na balika, gi-unfriend, wa gisin, unsa pa ba? Bahala na, ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga Kiniyang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Guys, lain-lain, klasik-klasik yung pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat diri namo, no? Ang importante kumpletuha ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana ug mga problema para among mas masabtan, makibaw pud mig asa dapitan naabot ang ato ang programa unsa kalay-a. Hoy, watch out mo. Natay mga letter sender gikan Canada, maminaw pod, no? Pinaagi sa ato ang YouTube channel, naa sa Kuwait, naa sa Qatar. Daghan kayong salamat ninyo, of course, sa mga naminaw na to sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Thank you kaayo nga naa mo pirmi wa mo mubiya nangita pagid mo paagi. As a matter of fact, no, nga makapaminaw kay usahay di man ta kaabot aning inarong orasa kay usay mabisi, way signal, nalobat, no, nalimot nga hala alas 2 na human ng programa, no? Pero nangitag paagi para paraan naman gyud ni guys, no? Mone, ang ingon nila, start where you are. Use what you have. Do what you can. Oh, para sa ato ang goal, ang importante ramang gyud anino ang pagsugod. Murag gyud na ilang giingon. Noon niya, ay pangita og wa din ha. Make use og unsay resources nga naa ka para dili ka magproblema, no? You try to make sure nga sa imuhang kabot sa imuhang pangandoy, no? At least imuhag yung mapaning kamutan nga naarag yun. Di gyud mawagtang ang mga resources nga naa nimo ay pangitagwa din ha. Kana nga naa na sila gamit para nimo, no? And ato ang letter sender karong adlaw taguon nato sa pangan nga si Lynn. Hala, si Lynn wa man nimo sulti sa iyahang asa dapita in Cebu, but taga Cebu si Lynn, 18 years old. Minyo kasayo gud nimo na minyo Lynn, minyo naka 18 pamangka, taga south of Cebu si Lynn. So asa ka ni siya dapita sa south. One of the best areas nato sa itong mga dagat, pero kabahin ni sa iyahang anak kay gusto ko nung kuhaon sa amahan kay 16 years old ba to siya, nagtrabaho siya bakery, mauman ni siya niya nabuntisan siya, nanganak siya at age 17. Ang papa katusweni nakabuntis niya 21 years old, pero murang wa man ni sila nagkadayon as expected, no? Kay ka mga bata pa ninyo, no? Nya gisamukan siya sa iyahang ex kay gusto laging kwaon ng mga bata. So unang unang pangutana, di mi ay kaminyo ka, dili sila kasao, di sila kasado sa iyahang amahan. Minyo day siya tinuod oy. Di sila kasado sa amahan kay naminyo na manislin og lain. Okay? May katungod bang mukuha ang akong ex sa among anak bisan dili kami ang kasado kay naminyo mangkuslain. Okay, atong klarohon, pagka anak nimo 17 man kaatulin, no, di pamanggid ka pwede tinuod pod maminyo, daga ka. And because daga ka, ang bata or ang status sa bata illegitimate child. Kaya ang kanang illegitimate child mo na yung mga bata nga nataw gawas sa kaminyoon. And ang illegitimate child, ang kustodiya sa bata anha gyud na sa mama. So dili pwede makuha sa papa ang inyong bata kay illegitimate child man siya, anha na nimulin. Okay? Ikaduhang pangutana. Sukad pagpanganak nako, wa gyud siya kasuway og gasto sa among anak kay nangipon raman mi ngadto sa ila. May katungod bagod siya sa among anak. Of course, di man gyud ko moingon nga way katungod ang papa kay kamo mang duhay naghimo ana day. Co-maker man na siya. Pero ikaw mo'y na ay kustodiyas bata. Ang iyahang katungod nga gihatag sa balaod for illegitimate child as to the father is visitorial rights. Makabisita siya, makaspend time siya, makakita siya sa bata. Of course, depende sa gyud na, no? Sa mga that's the minimum. Di guna ningon nga ay visitorial ra ka dili pidi maka tuog sa imong bata. Depende gyud na kung unsa pud ka maayo ug ka okay ang inyong relasyon, no, duha, no, sa papa, relasyon ninyo sa papa kay magkasinabot lang mo, mutuman lang pud siya sa imong mga kondisyon ug unsa imong gusto, di ba? Wala na gyud ni, no, wala na gyud kay problema ana. So mao na gyud unta nay ato ang klarohon ug tan-awon, okay? Ang iyahang so dili ra gyud necessary ang ato alam pod nga kung naa
naapog kay katungod nara ba kay obligasyon pod. So dapat ug mo exercise siya siyahang katungod nga makakita sa bata, agoy ay sad kalimot nga napog kay obligasyon nga mo hatag og suportag ayuda sa bata ha. Kay di man na pwedeng imorang katungod na imong obligasyon wa oy balansihon tani. Ikaduhang pangutana. Ikatulong pangutana. Maningkamot gyud kuno ang akong ex aron makuha niya ang among anak. Husto bagud siya nga kay minyo nako sa lain adto na niya dapat ang among anak. You know, honestly, common ba yan ingon anak nga pagpaminsar o ganang filosofiya o ideolohiya nga kay abi minyo na dili na pwede nimo ang bata unless na ay showing gyud kay klaro man gud wa man ay kondisyon illegitimate child adto sa mama. Wa gyud balaod nag-ingon nga kung maminyo adto na sa papa. Dili na ingon ana unless na atay makita nga red flag nga mamiligro ang kinabuhi or ang welfare sa bata ngadto sa kustodiya sa iyang mama o sa iyang bagong kaipon o iyang bana, di gyud na nato makuha ang kustodiya sa bata. Adto gyud na nagpabilin gyud nga visitorial rights ra gyud ang papa sa usa ka illegitimate child unless for kana compelling reasons. No, kay posible pa ganing mapunta pa sa lulug-lula kaysa mapunta nimo, no? Pero naagi instances wa ko nag-ingon imposible or dili gyud na ay instances. We just have to show it. Ang mas maayo. Pero ako pod, you know, I always advise man may kliyente nga. You know, ayaw did kung makakita pod ta nga maayo pod og pakigrelasyon ang papa, maayog tinguha, capable pod nga makahatag og suporta, ni buhat pod sa iyang obligasyon, klaro ka storya, musunod sa kondisyon, ana, mas maayo pod nga makaila pod ang bata sa iyang papa. I always say that. Kabalugin mo, kung kawa mo kamatngon, no, kanang ako manggod ba nga matibuok ug di man gani buo ang iyang pamilya, at least ang pagkatao sa bata tibuok, makailas siya kinsa gyud ang iyang papa, makasabot lang siya later on ug kinsa iyang mama, kunya makasabot lang siya later on nga sa iyang sitwasyon wa lang gyud nagdayon ang duha. Okay? Pero kailas siya, ana ba? Kana og okay lagi ang relationship ha. Wa ko nag-ingon nga in all instances kay nagyusay labad. Ikaw pa ug katapusang pangutana minyo nakuron sa lain. Pwede ba nga padad-on ko ang akong anak sa apelyido sa akong nabana karon? Unsa may paagi nga mapausab akong apelyido, ang apelyido sa akong anak aron dili na magsamok-samok og kuha ang sa among anak. Di man na mo solusyon, no? Pero og willing ang imuhang bana karon, the process lin is adoption. Adapon legally sa imuhang bana karon ang inyong anak, no? Nga inyong anak kana pod ug motugot pod ang papa. So dako-dako siya nga proseso ug di pod na maoy solusyon para di mo samok-samokon, no? Adto na lang duol og lawyer, duol og abogado, no, para maklaro ug masuta og unsa gyud ang iyang tinuha. Kay kung ganahan sa gyud siya makakita sa bata, nindot man pod na. Pero klaro hapon nga dapat muhatag sad siyang sustento sa bata. Okay? Og dapat respetaron pod mo, respetar pod siya sa imong bag-ong karelasyon karon. Di sad siya mang hilabot. Ana lang, mahusay ra na. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.